Hello guys! Guess what? Asa ta karon? Naata sa Candelaria Parish, Cabadbaran City para mo witness sa ilang first Marian exhibit. So dali na, suroy ta! Congratulations to Virgen de la Candelaria Parish. Kung panalaginan na narong exhibit, sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Magampo kita, makagahom nga Dios, wala mo idili kanamo ang paglarawan sa imong mga santos diya sa bato pintura. Aron nga inigtan-aw namo nini, makasud-ong kami sa mga buhat ug sa kasantos sa maong mga santos. Sa imong kaayo, nangamuyo kami kanimo nga panalanginan mo karon kining among Marian exhibit. Himuha nga bisan kinsa nga anaa ato ba mosulod dinhi ug magkugi pagkahod ug pagpasilungog sa among mahal nga inahan pinagi sa mga bunga sa iyang mga maayong buhat ug sa pagpangama niya nga makaangkon siya gikan kanimo ug grasya dinhi nining kinabuhi ug makadangat unya sa himaya nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. A few reminders, please observe silence upon entering the exhibit area. Na-overwhelmed jud ko sa kadaghang tao nga ni-witness sa opening sa exhibit. Ma-feel jud nimo nga interested sila kung unsa ang nasa sulod. Diri sa entrance area makita nato ang mga antique nga mga images sa mga saints nga unang niabot diri sa Candelaria Parish before ka makasulod sa main Marian exhibit area. Naapo diri ang mga members sa committee aron mo assist if ever na ipangutana ang mga tao regarding sa exhibit. Makita sa altar ang imahen sa mahal nga Birhen sa Candelaria, ang patrona sa Cabadbaran City o Nuestra Señora de la Purificación ni Candelaria. Gisilibrar sa tibuok simbahang Katoliko ang paghalad sa Dios ng bata didto sa templo sa Jerusalem ug ang pagputli kang Maria Santissima. Gikugo sa mahal nga Birhen Maria ang batang Hesus nga mao ang kahayag sa tibuok nga kalibutan. Nakasulat sa usa ka panel nga kahoy ang history timeline sa Candelaria Parish. Kini nga kahoy nahimo kining part sa karaang retablo kaniadto. Sulod sa Marian exhibit makita nato ang nagkalain-lain nga mga titulo sa mahal nga Birhen Maria. Diin kitang mga Katoliko Kristiyano nangayo sa iyang giya ug panalangin ngadto sa iyang anak nga si Hesus. Kaya dapat sabay-sabay ka ng profile ani ha. Voice over rin ang niya. Ano to? Sorry ko yung girl. Sige, may na po. Tayo na po yan. Wait lang po. Wow. Huwag ka na lang mo.
Picture ko rin yung grade. Picture yung hindi ko rin na. Bigla mata. Tapos ako na kung inapod. Tapos ako paling talaga pag CBR. 31. 31. Ako na kahit na na. Napabay tayo na dito dyan. Tingali. Makita usab nato diri sa exhibit ang pipila ka mga karaang gamit nga gigamit kaniadto diri sa Candelaria Parish. Susama na lamang niining mga imahen sa bambino, ang mga karaan nga mga metal accessories sa Candelaria, ang iyang mga nagkalain-lain nga mga bisti, ang mga unang monstrance, mga bell, mga candelabras ug uban pa nga mga gamit. Ang purpose sa usa ka exhibit dili lamang sa pagpasundayag kundili sa pagpailaila sa mga nagkalain-laing mga advocations or mga titulo sa mahal nga Birhen Maria aron sa pagpalalom sa debosyon ngadto kaniya ug sa iyang anak nga si Jesus. Ang atong pagpangayo ug pagampo kang Maria usa ka mahinungdanong tungod kay si Maria usa ka babaeng matarong sa atubangan sa Dios. Siya ang gihimo o gipili sa Dios nga mamahimong inahan sa iyang anak nga si Jesus. Busa, dili kita magduha-duha sa pagsangpit sa mahal nga inahan sa Dios. Sa pagpasidungog kaniya, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.